Economic status sa probinsya sa Siquijor, miarang-arang base sa labing awahing data sa Philippine Statistics Authority kon PSA. Ang maayong balita gipahibaw sa PSA atol sa tigom sa Data Dissemination Forum nga gipahigayon sa Siquijor. Base sa 2023 full-year poverty incidence sa mga populasyon sa Central Visayas, miubos ang gidaghanon sa mga kabus sa Siquijor. Sa survey, 19.8% sa population sa kinatibukan sa Region 7 ang nalakip sa poverty incidence o kabus sa Central Visayas. Ang Siquijor adunay 5.5 poverty incidence. Suma ni Engineer Ariel Florendo, ang Regional Director sa PSA 7, resulta kini sa mga lakang ug tabang sa gobyerno, mapalokal man o national agencies sa mga nanimuyo sa Siquijor. Lakip na niini ang mga ayuda nga gipang-apod-apod sa mga kabos sama sa AKAP, AX, tupad ug uban pa mga social amelioration program. Nabantayan usab nga paspas ang paglambo sa mga patigayon sa probinsya sama sa mga resorts nga nakatabang sa industriya sa turismo. That's a good news, and hopefully kani mga data nato magamit sa mga LGUs, of course the local government units and other national agencies, mas ma-improve pa